Mayong adlaw na usab mga igsoon, aniyan usab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Huwebes, Setyembre 4, 2025. Ang uluhan sa atong leksyon karon mga igsoon, naguluhan og napuno sa Espiritu sa Dios. Nagpasabot kining mga igsoon nga ang Dios dili lamang naghatag og instruksyon og mga lagda, apan siya usab mao ang naghatag og gahom, kahanas og kaalam nga pinagi sa iyang espiritu aron mahuman ang iyang buluhaton sa husto nga paagi mga igsoon. Sa libro sa Exodo, makita nato nga gipahimangnuan sa Dios si Moses sa matag detalye sa pagpangandam alang sa mga serbisyo sa sanktuaryo. Ang tanang butang adunay espesyal nga katuyuan, gikan sa biste sa mga saserdote hangtod sa mga halaran o bisan pa man sa gamit sa ilaang pagsimba. Labaw pa niini ang taas nga mga saserdote magsulob og iphod di nakasulat ang ngalan nga Israel, og tabon sa dughan nga adunay Urim og Tamin nga gibutang sa iyang kasing-kasing dapit. Kini nagpakita nga ang tanang pag-alagad gitukod dili sumala sa kaugalingon nga ideya lamang mga igsoon. Apan unsa gani, apan sumala sa detalye nga gipahimangno sa Dios mismo. Ang mga saserdote balaanon og ang tanang nga gamit balaanon usab kay kini alang sa balaan nga katuyuan. Mga igsoon, naay pangutana diri sa atong leksyon, nagingon diri basaha ang Exodo 31:1-18. Unsang pinasahi nga pagtabang ang gihatag sa Dios aron ang tanan nga mga detalye sa tabernakulo og sa nagdugtong mga serbisyo maandam og matukod sa katahom og husto nga paagi. Ang tubag mga igsoon, siya mismo ang nagpuno kang Bezalel og Aholiab sa Espiritu sa Dios nga naghatag kanila sa abilidad, kaalam og kahana sa paghimo sa tanang butang nga gikinahanglan. Nagpasabot kini mga igsoon nga ang buluhaton sa Dios dili lamang nagdepende sa atong kusog, kundi sa gahom ug paggiya sa Espiritu Santo. Og padayon ta sa atong leksyon mga igsoon. Sa unang higayon sa kasulatan, mabasa nato nga ang Dios nagpuno sa usa ka tawo sa Espiritu sa Dios. Kinsa mga igsoon? Si Bezalel. Gihatagan dili lang og talento, apan usab sa espirituhanong paggiya aron mahimong matahom og husto ang tabernakulo. Wala siya nag-inusara mga igsoon kay gihatagan usab ang uban sa sama nga espiritu. Nagpasabot kini nga bisan unsa ang buluhaton sa Dios, daghan nga magtinabangay pinagi sa gahom sa Holy Spirit mga igsoon. Og taliwala sa kalihukan sa pagka mamugnaon, ang Dios naghatag sa adlawng igpapahulay isip usa ka timaan tali kaniya og sa katawhan. Mao kini ang Sabado nga adlaw mga igsoon. Kini nagpasabot nga ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabado nagdugtong sa pagkabalaan. Ang pulong ni Ezekiel nagpamatuod nga pinaagi sa Sabado mahibal-an nato nga ang Dios mao ang magbubuhat og magabalaan kanato. Mao kini ang timaan nga iya kitang katawhan mga igsoon. Klaro na gid nato ng tanan mga igsoon. Familiar na gina nga bersikulo sa Ezekiel 20:20 mga igsoon nga ang timailhan nga kita konektado sa Ginoo, ang timailhan nga kita iya sa Ginoo, mao nga kita nagbalaan sa adlawng igpapahulay nga mao ang Sabado. Ang labing dako nga gasa nga gihatag sa Dios mao ang Dekalugo, ang napulo kasugo nga sinulat sa iyang kaugalingon gyud nga kamot. Kini ibutang sa arka sa pakigsabot ubos sa lingkuranan sa kaluoy. Ang lingkuranan sa kaluoy nagpasabot sa kapasayloan nga makahupay ug magkahatag og paglaom. Bisan ang balaod adunay kamahinungdanon nga dapit, apan ang kaluoy og grasya sa Dios mao ang nagtabon niini mga igsoon. Now, naipangutana diri sa tong leksyon mga igsoon. Nganuman nga ang lingkuranan sa kaluoy gibutang sa ibabaw sa balaod. Ang tubag kay aron ipakita nga bisan unsa ka importante ang balaod, ang kaluoy o grasya sa Dios maugyod gihapon ang naglabaw. Ang atong paglaom mga igsoon dili lamang tungod
kay nagsunod kita sa balaod. Apan tungod kay adunay Dios nga mapasayloon og puno sa kaluoy. Mga igsoon, ang atong leksyon niining adlaw sa adlaw nga Huwebes. Unsa may leksyon nga makuha nato gikan niini kay pagkangalan lagi nga leksyon, dapat na agid tay leksyon nga makuha. Ang tubag mga igsoon, una, nga ang buluhaton sa Dios dili mahimo pinaagi sa tawhanong kusog lamang. Kinahanglan kita mapuno sa Espiritu sa Dios sama kang Bezalel aron makahimo og maayo og husto nga buluhaton. Ikaduha mga igsoon, ang tanan nga gasa nga naa nato gikan sa abilidad hangtod sa kaalam, gikan kini sa Dios og alang gyud sa iyang himaya. Ikatulo, ang pagkabalaan nag-uban sa pagbantay sa adlaw ipapahulay nga mao ang Sabado. Ang pag-alagad sa Dios dili lang trabaho kundi kinabuhi nga puno sa iyang presensya. Ang ikaupat mga igsoon, ang napulo ka sugo nagapakita sa balaod sa Dios, apan ang lingkuranan sa kaluoy nagapahinumdom nga kita maluwas pinagi sa iyang grasya. O ang ikalima mga igsoon, ang atong kinabuhi kinahanglan nato ipakita nga ang espiritu nga mahigugmaon, maluluyon og mapasayloon. Kay mao kini ang buhat sa espiritu sa Dios nga nagpuyo sa ato ang kasing-kasing. Mga igsoon, sa pagtapos magamputa. Dalaygon ikaw Dios sa walay katapusan. Ginoo, salamat nga pinagi sa imong espiritu, imong gihatagan ng imong katawhan og gahom og kaalam aron matuman ang imong buluhaton. Tabangi kami o Dios nga kami magapabilin nga matinumanon, magbantay sa imong mga balaod ug magsalig sa imong kaluoy. Pun-a kami o Dios sa imong Holy Spirit aron ang among kinabuhi magpakita sa imong gugma ug grasya. Kining tanan among ginasalig, among ginatugyan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, daghang salamat na usab sa iyong pagpaminaw, pagtanaw nining ato ang programang Inadlaw nga Leksyon. God bless us all.